We are truly blessed to have you. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Mayan Digos Flower Shop, delivering happiness. Ayo. Sir? Ay, bumsag. Ma'am, dari na si Ma'am Lourdes? Nanami toyo siya, ma'am? Nami hatod. Balloons pa ni? Para sa decor. Ha? Ay, ma'am, may buntag. Asa ta mag-decor, ma'am? Decorate. Diri? Pa-decorate mo ko. Dira lang ta mag-decor? One eternity later. Yan na po'y gown diri. Ito na nimo niya. Oh, pila na may edad mo rod? 6'7". 6'7". Sige, pa-check lang, ma'am. Tanawa lang. Gown jud. Oh, gown na niya. Watay. Wow, tama daw. Surprise! Ay alay ko sa'yo, ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. So dili na bang ko sa imo mga kay na. murag kada tuig jud ka tatagan sa imong isa ba imong center. Akong anak jud. So kay birth man jud ko nga magpadala man jud. ani dili do sila makalimot. Dili jud makalimot. So kay birthday man nimo karon kantahan na pud ka namo happy birthday. Ay salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. I-blow yung candle, ma'am. Your candle. Yay! Happy birthday! So na siya yung message, ma'am. Kasama na ka. So, ana lang siya. Ma'am, we are truly blessed to have you. Thank you for everything. We love you so much and happy birthday. Salamat. Sir, sa my birthday wish ni mo kay ma'am, sir. Birthday wish. Tagan pa sa Ginoo, mataas na kinabuhi. Salamat Lord. Yes. Ito last? O kay short man kaayo dapat na birthday kiss. Oh, birthday kiss daw, sir. Ha? Mo request mo mga anak, sir. Oh, gusto mo kita yung mga anak daw. Ayan. Oh, ali na daw. Oh, sama na, oy. Oh, simho taman lang, oy. May message yung sa mga anak. Sa akong anak, very supportive siya na salamat kaayo. Kang bis kaayo mi nga anak ni mo Lord ni nangga ka namo ni papang mo always with me naga pray sa inyong kaayuhan sa imong anak. Sana Lord
tagaan pa sila og goodwill always, Lord God. Walay hindrance sa kinabuhi, Lord God. In Jesus' name we ask and pray. Amen. Amen. Yeah. Okay, nya sige, picture. Kamu ra diri duha, ma'am? Akong anak isa dito. Okay. Sige, picture sa. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika,